in purgatory and all forgotten ones, offered by all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Henaro Horolan. Death anniversary of Dioscora Legaspino, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Jing Bautista. For the souls of Catalina Lope Corazon, Pascuala Santos Trinidad Guillermo, Albino Fredo Lemuel, Kylie, Jonathan, Theodora, all unborn babies, and all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ariel and Maria Amor Abad and family. For the souls of Pilo, Tianing, Ado, Doting, Eteng, Daria, Fedela, Juanita, Sensio, Shiano, Iris, Leonor, Abadiano, Nene, Dondon, Eddie, Susing, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ben and Earl Abadiano. For the souls of Diego, Flora, Rodrigo, Archimedes, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Almira Chong de la Cruz. Third death anniversary of Sonia Omay, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Vince and Gretel and family. Mag-ampo kita, tinabangan usab sa atong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dad-on ngadto sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan. Lakip ang mga hangyo sa pag-ampo nga nadawat sa parokya. Ang musaulog sa Santos nga misa mao si Reverend Father Andy Guban, SBD. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa Santos nga misa.
May hapon pag-usab, may gusto ko na ni Kristo. Aniya kita karon sa ikawalo nga adlaw sa tuang Nobina Misa. Atong pilgrims nagaikan sa Adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Caritas, Sisimpil, Volunteers, with Area 8 Chapels, Bontores, Brotherhood, Kogon, Engineering, Lupa, and Bilya Kalubihan. Atong choir from Living Flame of Love, ato ang mas sponsor, Carl's Catering. Ang bulak ihalad after sa pag-ampo human sa pangalawat. Ang musaulog sa tuang Santos nga misa karon si Reverend Father Andy B. Goban, SBD. Palihog manindog.
Ipadayon nato ang atong santos nga misa sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagka-Diyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon, aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod, magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila, si Gamaliel nga usa ka Parisiyo, ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao. Mitindog ug misugo nga pagulaon o nagmakadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Judas nga nagpakadakong taw ug may mga 4 kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan.
Sa panahon usab sa pagsinso, si Judas nga taga Galilea, nakadani og mga tawo, apan gipatay siya, ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayod pagsulti sa ngalan ni Hesus o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ug matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, mao kini ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa ninyo. Mayausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao, kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mito nga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinunan. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya, mitanaw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ni ining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinud-an nga si Andres, igsuon ni Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang ni ining tanang tawo? Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tawo, may daghang balili ni atong dapita, busa naglingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. Og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tawo nakapunog, napulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Hesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ingna ang imong tapad sa wala og tuo. Nalipay ako kay naa ka og buhi pa. Nalipay ako kay naa ka og buhi pa. Salamat kayo. Actually, mao ka ng akong
general feeling, nalipay kaayo ako nga na-accommodate ako ni ining Novena Mass. Para nako, it is always a joy and opportunity na kapag nakamisa ako sa usa ka parokya, malipayon ko. Nga naman, kay makakita og mga tao na doon sa Ginoo, ilabay pagayod kining atong simbahan na beautiful kaayo. Congratulations. This is a fruit of your labor. Tinuod ka na. You are a part of this project. Whether you donate small amount or huge amount, just the same. Bahagi ka sa maganda na simbahan na ito. Kaya, thumbs up ako. Kanina, gipangutana ko kung pila ang gastos din minilyon man. Dito sa St. Arnold Jansen, mga gamay raman ang among gihisgutan dito. Maayo na kung may makaabot og 1 million. Pero maski dili mo kaabot, malipayo na mi. Malipayo na. Kay naa ang tabang nagikan sa mga tao. Kaya, magpasalamat kita sa atong Ginoo, pinaagi niining Novena Mass. O congratulations sa mga sponsors na naa karon. Imagine, still you are being a part of this celebration. Just to be a sponsor, grabe na kaayo ka na. You allow yourself to be involved o naghatag ka material na support, immaterial, moral, spiritual support. Kaya, para nako, pag-abot sa Domingo, dapat bongga kita kay kapistahan man nato. Na ako giandam na gamay din na pamalandungan nato. Kay sabi ko, dili ko taason ang akong wali kay sabi ni bayani Pope Francis, kinahanglan ang wali sa pari sa konteksto sa misa. 7 minutes lang. 7 minutes. Kaya, unahon ko ang giingon ni ang atong gipasidungan karon na Santo si Saint Atanasio or Saint Athanasius, Bishop and Doctor of the Church kini. Karong panahon na makadungog kita og mga faith depender. Faith depender. Sa unang panahon, mauna kini ang original faith defender, si San Atanasio. Giatake niya ang usa ka belief na Arianism na dili nag-recognize na si Kristo usa ka divine person. Dili sila maniwala. Gi-reject nila na si Kristo ordinary na tao, dili Diyos. Kaya nilabang kini si San Atanasio. He defended the faith against Arianism, which denied the divinity of Christ.
O kini si San Atanasio, champion of the faith. Grabe. If Abraham is our father of faith, si San Atanasio, champion of faith. Karon, ang tema nato na we are pilgrims of hope. Pilgrims. Pilgrims are people. Pilgrimage, the act of doing a spiritual thing with a particular destination. Ug maayo kini na giapil nato sa atong tema kay nagpasabot kini na we are the living body of Jesus, which is always on a journey. Sa atong pagpanaw, sa atong journey, kinahanglan, buhi ang atong pagtuo, ang atong faith. Buhi sa mga atong hope. O buhi ang atong love. Wow. Mao kini ang pinakanindot sa atong panaw. Tapos, may carry over ang synodality ni ining tema nato. Maayo. We have a link of the synodality na atong gisaulog sa nakalabay na tuig. So mao kini na as we journey together. Kauban nato ang atong Ginoo. Limbawa ako, I started to journey in faith sa i-introduce ako sa akong papa ug mama sa simbahan. Kay before, dili man ako masyado relihiyoso. Pero, ang nakapagtataka, malayo ako sa simbahan, pero nahimo pa akong pari. Salamat sa akong papa ug mama sa ilang paningkamot, sa ilang journey of faith na nangayo sila sa Ginoo na magbunga ang akong kinabuhi. Kaya ako karon, pagtanaw ko ni ini mga batan-o na dinhin mga servers, sabi ko, mga potential na kini ng mga tao, pwede kini magpari. Kaya mga boys, kung gusto ninyo mag-SBD o mag-diocesan na pari, go on. Go on. Kay daghan magsuporta kaninyo. Daghan kaayo. Magsuporta ninyo financially, spiritually, morally, tanan. Tanaw nato ang atong ibanghilyo karon. May mga tao na nangita kang Kristo para sila mabulahan o magrasyahan. O si Kristo naluoy kanila. Naluoy kanila. Nganuman, kay ang tanan na ana kang Kristo. Sabi ni Abraham Maslow, we have 8 hierarchy of needs. Dili lang unom, kundi 8 hierarchy of needs. Ang dati na 6 hierarchy of needs, gidugangan niya og duha. Yung moral need o aesthetic need, a need for beauty. Asa man nato kini makuha na tanan? Kang Kristo lamang. Kaya, ang mga tao sunod-sunod kaniya. Kay, in Jesus, they could find everything. Kaya kita karon mga igsoon, do not be satisfied if you have something in the bank, if you have something at your home. They are not enough. But if we have Jesus,
like that of Saint Teresa of Avila, wala na tayong hahanapin pa. Mga igsoon, the good Lord is very good. Dinhi, gihatagan kita og pagkaon, kay ang mga tao nangita og pagkaon. Dinhi sa Santos nga Misa, naa ang pagkaon. The more we eat, the more we become what we eat. Kaya sabi ni Saint Augustine, we become what we eat. We become what we eat, just as we become what we read. O kini si Saint Athanasius, being the champion of faith, gilabanan niya ang Arianism because through the divinity of Jesus Christ, He became a human flesh. Og every time na sa ulo kita og Santos nga Misa, naa siya bilang pagkaon nato. You could just imagine, every time na mga lawat kita, we will be transformed. Just as ang bino o ang pan na himong lawas sa gulo ni Kristo through transubstantiation, mauman usab, the moment na mga lawat kita sa lawas ni Kristo, little by little, we will be transformed like what we eat. Mauni ang sabi ni Pope Francis, every time na mukhaong kita sa lawas ni Kristo, little by little, we become what we eat. Which means, may himo kitang reflection ni Jesus. Kaya, challenge kini kanato, ilabi na ang mga frequent church goer. Ilabi na kami, mga pari, everyday nagmimisa. Kaya sasabihin, uy, pirmi, kumakain si Father Andy ng lawas ni Kristo. So that means, he is being transformed like Christ. How about you? Ang ubang kaninyo, everyday man magmisa. Ang uban, regular ang misa. But then we ask ourselves, are we being transformed? Pag dili kita na transform, we should be alarmed. Kay wala man di ay epekto kini sa ato. So, sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, we thank the Lord for giving us again the opportunity na mga lawat sa iyang lawas ug dugo. Ug mao kini ang atong balon, mao kini ang atong dadon sa atong pagbanaw, sa atong pag-pilgrimage from one place to the other. Mao kini mga igsoon. We are a pilgrim church. Kaya as a pilgrim church, we should be strong morally, physically, and spiritually. We ask the intercession of Saint Athanasius na unta, dili lang kita kusgan spiritually, dili lang kita mahimo na defender of our faith, but at the same time, companion of Jesus day after day in this world. Amen. Palihog sa pagtindog. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini
iyang naghingapin nga grasya pinaagi sa pangama ni San Vicente Ferrer o San Roque, busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong obispo ug mga kaparian, nga nagmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang nahingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa sulugoon sa Dios halanggong Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa atong mga sponsors niining May Fiesta 2025, nga mahatagan sila sa Ginoo mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, ilabi na sa atong mahal nga Santo Papa Francisco, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo, o lig-una ang among pagtuo, sa kanunay, magmalipayon kami nga magasangyaw sa imong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod, akong gihawag ato ang pilgrims, adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Caritas, CCPL Volunteers, with Area 8 Chapels, Bontores, Brotherhood, Kugun, Engineering Lupa, Bilya Kalubihan, kuyog sa ato ang mass sponsor, ang Carl's Catering, sa pagkuyog sa atong offertory procession.
Ngigsuon pagampo kamo, aron ang ako ug ang iyong sakripisyo, dawaton no ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Tuwatong taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamay. Ala sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo, alang sa handumanan ni San Atanasio. Ang pagpadaog sa imong kamatuoran, makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Atanasio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagadayi kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang o mualagad kanimo. Himoa nga kami, nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose among obispo og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na ang among Santo Papa ug ang mga kalag na miyembro sa among pamilya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagaho nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Itudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, ug busa manghas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Diyos nga makagahom, itugot ka namo nga ang matuod nga pagka-Diyos sa imong bugtong anak, nga gituuhan namo sa dakong kalig-on, uban kang San Atanasio, maghatag ka namong kinabuhi o manalipod pinaagi niining santos nga Eucharistia, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalog pasalamat. Ang Mayo, bulan sa mahal nga Birhen Maria, giawhag ang tanan sa pagdala og mga bulak alang sa tuang Flores de Mayo. Alas 4 sa hapon himuon ang pagampo sa Santos nga Rosario ug paghalad sa mga litra Ave Maria. Ug ang paghalad sa bulak atong himuon karon. So, Panguluhan sa tuang Mass Presider, Reverend Father Andy B. Guban. Palihog manindog o iisa nato ang atong mga buwak. Palihog manindog. Basket lang rin. Sumpay lang sa mga anghel.
Ugma, Sabado, Bispiras, human sa ato ang Santos nga Misa, isunod dayon ang ato ang prosesyon. Gihawag ang tanang mga kapilya nga sakop sa atong parokya ug sa tanan nga mga deboto ni San Roque, San Vicente Ferrer ug sa balaang Santa Cruz sa pagdala sa ilang mga imahin kuyog sa prosesyon. Mayo 4, Domingo, mauna ang ato ang kapistahan. Ang oras sa ato ang concelebrated High Mass himuon sa alas 9:30 sa buntag. O ang ato ang Mass Presider Homilist mao si Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. Ugma sa ato ang ikasiyam nga adlaw nga misa nobina, ato ang pilgrims magigikan sa Parish Caritas, si Simple Volunteers, Legion of Mary with Barangay Kiyot, Barangay Basak San Nicolas Senior Citizens, Council Office Staff Santanod with Area 9 Chapel, Sangi, Bagong Katilingban, Panagsama, Ubus-Puso, Bamboo Grove, Living Water, and Ixobel. Atong choir ugma, ang Rock of Ages. Ato ang mass sponsors, Mrs. Edith Aquino and family with Mrs. Florinda Matutinaw and family. Atong mass presider ugma, si Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga may hatag sa ilang oras, katakos ug bahandi, aron magmalampuson ang ato ang ikawalo nga adlaw nga nobina misa. Atong pilgrims gikan sa Adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Caritas, si Simple Volunteers with Area 8 Chapels, Bontores Brotherhood, Kogun Engineering, Lupa, and Bilya Kalubihan. Ug ato ang mas sponsor, ang Carl's Catering. Tagaan nato silang masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical volunteers, ang ato ang choir from Living Flame of Love, ang ato ang Cantor of the Psalm, ang ato ang mga lectors, bag collectors, ang ato ang mga extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, ang ato ang Digital Communications Ministry, sa ato ang mga anghel nga naa karon, daghan sang kasalamat ninyo, o kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang ikawalong nga nobina misa, daghan kayong salamat, daghan ato ang kugalingon ug masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider Homilist. Ang karon is obligatory memorial ni Saint Anastasius, usa ka bishop ug doktor sa simbahan, usa siya ka faith defender. Giatake niya ang Arianism, which denied the divinity of Christ. Ingon siya, we are the living body of Jesus, which is always on a journey. Buhi atong hope, buhi atong love, we journey together, kauban ato ang Ginoo. Ningon siya diri, dinhi sa Santos nga misa naa ang pagkaon. Every time nga mangalawat kita, we will be transformed. Matod pa ni Saint Augustine, we become what we eat. Mahimo unta tang reflection ni Jesus, matransform ta like Christ. Nga we are a pilgrimage church. We should be strong morally, physically, and spiritually. We ask the intercession of Saint Anastasius nga unta dili lang kita kusgan spiritually, dili lang kita mahimo nga defender of our faith, but at the same time companion of Jesus day after day in this world. Gikan pa ni siya, nataw ni siya sa Bicol, specifically from Sorsogon City. He was a classroom teacher before becoming a priest. 35 years na ni siya sa iyahang pagkapari, ang parish priest sa St. Arnold Johnson Parish and Shrine, si Reverend Father Andy B. Guban, SBD. Taga na itong masipang pakpak, pasalamat. Palihog manindog, before nato dawaton ang katapusang panalangin, musinggit kita sa makatulong makusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Vicente! Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Thank you, brother. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak,
o Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Regina Chele, Rayna sa langit, paglipay. Kay siya nga nahimo kang naangayan sa pagdala. Hallelujah. Nabanhaw, sumala sa iyang giingon. Hallelujah. Iampo mo kami sa Dios. Hallelujah. Pagsadya og paglipay, Birhen Maria. Hallelujah. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Hallelujah. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sinugdan karon sa gapon sa mga kaibigan o katapusan